Ate brado, tagduha man. So na-stranded sa ta dire karon kay wa pa sila kuan sa renter no. Ayos sa hatag tag 25 kilo sa renter. Hatag tas lain 15 kilo lagi ay kabalaka. Wala may 15 dato. Di ako lagi manubag. Ako manubag. Amin na sa. Ako nagda operation lagi. Ako nagda operation. Ako nagda operation. So guys, welcome ang Kasmas TV Vlog. Guys, karong adlaw guys, karon ang releasing sa 25 kilos sa bugas sa Milo diri sa Nibil. Unya mo linya mi dira sa gawas, so di na mi kinahanglan mo adto og layo sa kay ang linya na diri duol sa mong balay kay diri naman sa mong barangay ang kuan, diri naman sa mong barangay ang kanang linya sa bugas. So nar sila ato sang bidyuhan sila kung asa sila dapita karon na. So let's go. Muli sana uli na. Muli. Dami. Tagalaan bitaw burot e budget na. Wala ang mga So naghuot mi karon sa bugas nga ihatod na nila diri. So nadto ang ubang linya no. Nana sila dapit sa karsada. So maghuot na lang may kung sa feedback nila para mukuha na po mi sa bugas. So maghinay-hinay pa may kabanti karon no. Amo na yung kuhaon re. So isod mong kuha na sako. So isod sana mo mong sako para sudlan sa bugas. Nya mag-hike may pa doon sa karsada kay hapit na kuno ang among bugas. So may ako mga kauban karon nga naglinya dire sa busay para mo claim sa bugas no. Sama na dira. Ang uban no, nagpasa na. Sir, linya na to sir. Ha? Linya sir dito ka sir. Ano kay gawon nimo? Naro kay kikuan. Balik ya mal, dumaning ko ba? Bye sa mo kay makita ani sa YouTube. Bye. Nag-vlogger di ka dihay. Oo. Oh, di nagpasa na sila. Diri lang ko. Linya na sir. So nanang uban no, nagpasa na silang bugas no. Oh. Karon taon kita na pa magpasaan ron. Ban 5 kilos. Okay na kitom. Okay. So mabante namin no, kay 5 raman ang releasing nila. Ate brado, tagduha man. Oh, ang uban daghan na kay nga nagpasa na dire. Oh, Brad, dan. Kamay na da kay daghan na kay ayuda. So na dire sa taas ang bugas no. So mga niyon dire para makuha na namo ang among ayuda. So mong kuhaon dire. Sir. So mag social distancing sa amin no kay mao man ni balaod karon nga di kita magdikit. Sir, lagyan niyo kamay. Okay. Ayo nga pirma sir, dito. Check daw ko ani ma'am. Sige, sunod sir. So ako na sunod no. Ha? Wala kami kuan, renter na. What's up dito? What pa dire? Wala pa dire. Wala mi balikon lang kanamo. O kami dapat 50 kilo. So una sa sila kay renter man ta no. Wa ba isa? Stansya gamay kay distancing sa distancing. Uy, lahi man ang pasaan niya. So mo ni karon ang nahitabo diri sa busay no, sa Nibil. Karon ang releasing sa bugas diri. So na-stranded sa ta dire karon kay wa pa sila kuan sa renter no. So renter pa ka boss. Pareha dito no.
Huwat lang sa amin diri ha kay wala pa daw sila 15 kilos para sa mga renter. Oh. Tayo kay Pasay, pasay. dagan, dawatan yung kuan. Daw pa? Stancing. Dali sir. Stop kay napaydaghang ning kuha dito. Mabay sa diri kay makita na biya ka diri oh. Mabay sa kay makita na ba ka? Sa mo kuha na imong kanay. Bugas nimo. Hindi. Oh. Oh. Ram. Bandit eh. Kuha na sa imong ate. Oh, may bugas si ate. Wala din pasan. Padi ay. Sini ma'am. Bante. So, daghan pa no? Bata, dala. So, sila no, nana sila ila ha. Idala ni kuya og kariton para di na mapasan. Libor lang mo Ah, wala pa sa nuno no. Ah, tagduha oh. Sa iyang nang apo. Sa iyang apo nang. Oh! Sabi tayo. So, nana sila no? Nanungas na sila. Nawon nga sako ka dito. Nangasod na ilang mga sako. Distancing. Bakit mo ingulap mo ka nga? Kabalo mga boss, kinahanglan kita mag social distancing mga boss no kay para malikayan nato ang distancing karong panahon na. Bisan na sa dapit na nakamask kita no. So kinahanglan mo linya ta diri nga nakamask. So bisag busy sila pagpila dito sa ilahang bugas. So magbuhat na lang ko karon kung kay lahi man kuno ang para sa rented kay wa pa sila ka dala og 15 kilos. Mabinlan ta ni ron. Kapit niyo. Ako na yung oras ah. Sumay. Asa mama nay? Ay, na pirma nay. Ito ko sila po nay. Siguro na. Nanay mo aso. What's up? Sunog ka nay. Ay, sa kay makita ra ba ka sa YouTube ano yo? Ano? Oh, boy ba nun sa mga? Bye-bye, ano ba? Search niya ni ha? Ang Gasmas TV. Ayun, okay, apil. Apel na siya? Uwa sa kada. Saka. Sorry. Ay, tabang ito. Isa lang. So, Pusing mga buwak ko rin maon. Uy, kisay kita mga kani. Uy, larga na. Larga dito. Larga dito.
Distancing, distancing. Distancing, distancing. Stino, nabili na eh. Ayaw tawag kay Abel ay. Oo, ba? Sa mga kuan mo ba? Sa mga renter ma'am, wala pa na kuan ma'am. So maghuwat sa amin para sa renter. Duha may kabok renter diri ha, duha may kabok. Oh, wala mo dito sa amin. Dito sa amin, ha mo tapos dito sa mo. Duha ra may kabok ka. So maghuwat mo diri. Duha ni mo sako. Salamat. Makasad. Ala ayaw kay matangtang atong ayubi ana. Siyam na lang. Yang na lang ay na lang ko dire. Matangtang lagi tong ayubi ana. Hay sa te kay kita ra ba ni sa YouTube te. Di man gyapon na maklarong na. Klaro gihapon. Klaro kay dulit na. Sige. Wali sa tani. Ikan bat sa tani. Ausik. So say karon mga boss no na stranded may kami nga mga renter kay wala pa kuno may appeal sa gidala nila karon nga mga renter. So maghuwat mi karon kung matagaan ba mi nila. Ang ilang giingon nila nga maghuwat laman kuno may kay naman kuno may para sa mua. So amo lamang huwaton basin di ay. So duha may kabot nga renter na. So una pa may ning linya tanan pero kami gipa hold ang among papel. Okay, renter me. So sa renter ko no is 15 kilos ra kuno sa renter. So balikon ra kuno mi nila. So tanawon na nato ni kung balikon magid mi ani nila. Na ang ilang gidala nga kuan, ang ilang gidala nga truck is puno na. Paano masabi? Puno na, wa na sulod. Nya ang ilang gisaad sa mua na kuno gihapon mi bugas kami mga renter. So tanawon na mo kung naabag yun mi bugas yun. So duha ra may kabuk diri nga renter. So mobalik ra kuno sila mga boss no. So amo lang pong huwaton dire. Kay mga magisaad nila sa mua nga. Balikon namin nila kay ubay-ubay pa man ang wa natagaan dire. So maghuwat na lang mi. Nagbalik nila. Kay dagan-dagan pa man mi wa nataga eh. Mabalik pa sila no. Tol dagan-dagan pa man po dire ang wa pa nakadawat. So Tago sige balik-balik kung nawa kita. Takboy. oh, Renter ka na siya. asa may istorya mo? Ay, ang kunan niya ang galayan karula. Ugma pa sila mo balik. Maghuwat sa ta dire taman ugma. Naghapon na launa ba nawagi hantud karon pa abot. So mga boss, samtang gahuwat mi nga nagpaabot sa truck kay ilar ko naming balikon. So mo ni sitwasyon sa mga kauban dire nga nagpila para mo claim sa bugas. So nalingkod sa sila dire kay taod-taod pa man sila nagkuha sa budiga sa bugas. Saan po Junji? Oh, ay ka dire. Ha? Kini istorya na ito? Oh. Papa ka talaga ito. Ha? So, paano sa... So, maglinya sila dito, no? So, ilang... Pulo-pulo rasa ko no. Sulod ka dong ay sikis. Overtake mo. Apil ko dari. Iya siya, apil ko no. Mahikay. Latawan daw. Ang muha.
So, wato lang ko na Japon. Ano na dito si ma'am lagi nga palinya linyahon da. Sir, kapindutan na yun. Ano na si ma'am ko linya mo. Te, wala paghapon ang sakwan, te? Dili ka ni sa renter ang budget gida sa household. Wala ko linya dato. Ah ma'am linya ko no. Kapasi lima dato. Linya lang ikati. Lima kami. Ano man Di, lagi makuskin pa ka ang renter lain. Lain ang kilo. lima ang kate linya. Thank you. Ato ara gus katerin ragos si klaro pamutan kita rumon ya tumbang di kay ingon lago nya linya. Ma'am. Ano man si ma'am kate linya. Dili lisod lagi kay pa kanimong gida para ni sa household ang renter 15 kilos ra ang inyoha dili 25 kilos. Mga rinter. Nani, de? Gawas ko ni Ma'am, go. ma'am. Wala ano man si Ansin ta. Linya ka no. Pirma sir. Uy, pirma na. Oh, pirma yo. Ayo. Ang renter ko na kay mo yan nakapait dire ron. Bisan pag mag-una ka og linya. Abi kay renter ka, wa pa kay Tarag di renter batsing ko. Larga. Oh, larga na. What's up dong? Oh, Wag ito larga. Larga lagi wa ko adto na ka dito dong. Ana wag larga. Paminaw sa. Ayos sa paminaw sa. Inuhatag tag 25 og kilo sa renta. Inuhatag tas lain og 15. Wa man lagi ay kabalaka. Wala may 15 dato. Di Ako lagi manubag. Ako manubag. Paminaw sa. Ako nagdas operation lagi. Ako nagdas operation. Ako nagdas operation. Sige na. Di wala may 15 dato. Sige lang, may problema na. Sige lang, may problema na. Ako lagi, ako manubag. Hatagan na po sila ko sa kaka. Ako lagi manubag. May ipatungan ako. Ako'y manubag. Ako yung ligaw na sulod. Ako'y manubag. Sakto ginay mo ate kay patas sa tanan kay renter og di renter na pareha mas luoy man gani ang renter gani kay gaabang pa niya wa pay trabaho. Budget naman ang rinter. Boss, renter og di renter boss pareha na siya nga Rinter nagkuhan. mo dito. Kuwag, kinter mo god. Sa gilikamo niya daw. Dili. Alikuan ba? Renter og di renter pareha na mga og bugas di ba? So maskin kuan Ingon kate. Ako agad na jud kong kate. Nga naman siya ang kate karon nga. Okay na daw. okay na di. At least nalipay pud mi ba? Among head si kate mo head. Kate lagi mo na siya i-briefing. May mo head. Kate uti. Ako sa gi-briefing kong kate assist diri ato ang sitio. Agad kong kate. Agad jud ko niya. Mabito na di ko kabuot dong Di, kate. atong kan, kauban to kate sad pero head. Among head si kate mo head. Head mo head. Si kate gid. Kung sa ikaw si kate. At least nga kuan ba? Ana siya ang kate nga. Ako, basta, duha. Sige. So mukuha na mi at least nalipay mi kay tagaan big 25 kilos gyapon bisag renter pa mi. Bu attack na mi. Ikatulo ra ila kung aning kare niya hawa. So ikatulo na ni ha, ikatulo na ni. Ikatulo aning. Ikatulo na mo ni balik dire ron. Ano ta social distance ta palihog kay nay nasigtan aw na ta dire. Social distance ta palihog. Kamutan na rin. Social distancing nga. So mupasa na mi no. Talaga na ito. Natikser mo ha. Ito ba na dito ha. Ah sige, sila na. Okay. Makina, pull out. Talaga. Pare di mo nga may. Okay. Selamat. Ikaw na pod. Social distance ta Salamat. nasigtan aw na ta dire. Social distancing sa
Ma'am, salamat ma'am. Kamu Ay, sabi. kita mo kayo. Distancing sa, distancing. 25. Si Juan, to, Kati. God! Good. God! Ang rinter, nakadawatag tayo sa kilo. Ay, kabala ka mga rinter, gabi 5 na. Tayo sa kilo rinter. Ay, ay. Para yung ko. Primero, di may taga-ag 25 kilos, kay rinter ako na may. Hindi ako kapila pa rin. Saan mo na iglaki yan? Ana, wala. Na, outcome. Ay, ay, ay. Salamat kang Ma'am Kati no na. Dili na siya masugot nga tagaan og 25 kilos ang mga rinter pero siya ay nag-ingon nga patagaan mi. So nakadaot na mi og 25 kilos. Atak na dito kay na. So imbes nga ang among madawan 15 kilos na iwa na 25. Oh, ano, balik na. Yeah.